tinuig mga kapuso matag ingon arong panahuna gitimaan ang Pink October o Breast Cancer Awareness Month. Magpakisayod ta kabahin ni mga kapuso, punto medical ta karong buntaga makauban nato sa medical oncologist o specialist sa cancer, Dr. Matthew Yap. Good morning, Doc. Thank you so much, Doc, for joining us this morning. Nganong Pink October, Doc, o nganong ato magyunigi commemorate, Doc, ang Breast Cancer Awareness Month yearly? Every month, naagintay lain-lain nga cancer awareness. For this month, it's October. So mas daghan ni siya mga nakahibaw o nakadungog because of the incidence nga mas taas ang iyang incidence as compared to other types of cancer. Mm-hmm. While you're on that, Doc, unsay prevalence sa mga kaso sa breast cancer as opposed to other mga types of cancer, Doc? Common ba yun ni ang breast cancer? So ang breast cancer in terms of cases, mao na siya pinaka number one nga case, not only in the Philippines but worldwide. Number one case ni siya. And for both sexes, bisag malaki or babay, breast cancer gyapon ang pinakataas nga incidence. Unsay ang ayang buhaton nato, Doc, aron ma-prevent nga magka breast cancer? Ang early detection, meaning tulo na siya kaklaseng parameters, ang una ana is ang pinaka-common o pinakadali is ang breast self-examination. Bisag kinsa nga babae ani makabuhat gid ani ang breast self-exam, usually ang gi-recommend is mga 20 or 30 years old every 3 years or usually after a week after menstruation. Ang ikaduha is clinical breast exam, mo ni siya ginabuhat sa doktor nga mo-examine sa pasyente. Kay usahay ang pasyente breast self-exam, usahay dili nila makuha dayon makita ra sa doktor nga mo-examine. O ang ikatulo, mao na siya ang mammography, mao na siya usa ka imaging technique nga mo-detect pod kung unsa ka gamya ang bukol makita didto pod. Mhm. Unsa mga factors, Doc, nga maka cause og breast cancer kanang maingon tang kaliwat o uban nga mga posibleng hinungdan nga prone ang usa ka tawo ni ini, Doc? So ang breast cancer naanay mga atong gitawag nga risk factor or modifiable or non-modifiable risk factor. So ang kaning non-modifiable risk factor, wa na gid kay tay mabuhat ana kay naa na gid na siya diha. Mm-hmm. Example is ang pinaka common gid ana is ang age or ang gender. So kung sa gender ba, being a woman is already a risk factor for having breast cancer. And then ang age sad as you grow older also, the risk for breast cancer also increases. Ang usa sa nga non-modifiable risk factor is kung naa kay family history of breast cancer. So if you have one relative or first degree relative, whether mother, daughter or sister nga naay breast cancer, naa kay twofold chance nga mo develop of breast cancer. But other than that, naa sad kay mga other non-modifiable risk factor is ang menstrual history. So ang ila kong gisulti kung early menarch or early nga magregla ang usa ka babay with less than 12 years old or late menopause, mm-hmm, more than 55 years old, mas dako sad ang risgo nga makadevelop og breast cancer kay tungod kay pirmi man siya exposed sa estrogen. And then ang usa sad ana ang mga babay pod nga mabuntis after the age of 30 years old. So mausad na siya ang kanang usa sa mga risgo pod na mo-develop pod sila og breast cancer kay tungod sa ilahang number of lifetime nga menstrual cycle, mm-hmm, ma-reduce man gud siya. So napud tay gitawag nga modifiable risk factors, mao ni siya pwede nato ma-correct. So ang pinaka-common ani ang obesity or being overweight. Mm-hmm. So before menopause man gud atong ang ovaryo nato mo-produce og estrogen. Yeah, small amount ra nga fat tissue ang gikan sa kung before menopause, pero after menopause ang ovaryo nimo mo stop naman o produce og estrogen. So iyahang estrogen kasagaran gikan na sa fat tissue. O kana sa mga hormone replacement therapy kanang mga magmenopause na wala may estrogen o progesterone, mohatag sa sila, mo inom sa sila mga tambal na containing estrogen o progesterone, mo increase po ang imuhang risk po dana. So modifiable, Doc, what was about na kay mabuhat aron ma-prevent. Oo. Ma-prevent siya. Doc, anita sa uban nga mga
ingon nga ninyo nga mga myths ug mga fallacies sa breast cancer, Doc? Mga pangutana, you mentioned a while ago, pero pa-expound na mi gamay, Doc. Ang breast cancer sa babae rani or mahimo sad ang mga lalaki. So, apil ang mga lalaki prone sa ani, Doc? So, kasagaran mga babae kay more fat tissues also in the breast, pero dili ingon pa sa kay ang lalaki na aman sa breast tissue. So, pwede sad sila magka breast cancer for. Doc, kaning ingon nga magsuot ko og mga bra underwear na klase sa bra, Doc, maka-cause ba kuno ni cancer? So kaning mga underwear bra, ang ilang mga notion ana ilang tuo is kung sulod kag ana nga bra, mo restrict siya sa imong flow, sa imong lymph fluid padung sa imong breast. Mm-hmm. So mo ilang gisulting nga mo develop or mo accumulate kung ang toxic substance diha sa imong breast. Pero ang ebidensya ana gikan sa katong study nga dako nga study na katong last 2014 among 1,500 women, niingon sila nga walay ebidensya nga naay link na related ang pagsulob sa underwire bra sa pag-develop of breast cancer. Mm-hmm. How about, Doc, kining paggamit og mga deodorant kay ang uban murag nagpanguyawan kuno pod? Isudyuhan na pod nagtarong sa Amerika, sa Europa, wala gyud say ebidensya nga naa siya'y link nga mo related sila nga kung magbutang kag deodorant maka-cause na siya og breast cancer. So dili tinuod. Doc, unsay mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato, Doc, sa mga kababayen-an karon? Unsay angayan nilang buhaton, Doc, aron kalikayan kining breast cancer? Ibalik nato ang katong breast self-exam, clinical breast exam by a doctor, o ang mammography, a screening exam. Ang mammography is more than 40 years old na babae, pwede na ma-screen for mammography. And then, kaning mammography karon kay labi na kong October manggod siya, is Breast Cancer Awareness Month. Bisag asang laboratory, bisag asang ospital, naagin sila discount aning mammography. So I hope you could grab also the chance na makakuha po mo aning test para usasin siya sa mga screening exam na maka-detect sa early detection. It will reduce also the mortality or the development of breast cancer by about 40%. Alright, we learned so much from you today. Thank you so much sa pag-uban ka na mo karong buntaga, Dr. Matthew Yap. Salamat, Doc! Thank you!